na, bray! Nausa man akong motor bay. Kaya mo andar maglisod, mag-andar. Mao day ka nang luag day mga bolt. Asa itong matik ni Tay ha. Asa day ko ha. Ay kara. Ay buhi pa. Bites. Bites. Puslan biga po ni matik ni Tay day. Ayan, ni Ron, La! Ako ano tong matik? Wait, pa dito akong matik. Naman to kay Boss iPhone. Agtuon ako to bay, kay gamit niya. Uy, Boss iPhone, kung matik, ambi na. Bitay. Uy, panay ka di ay. Wa na makay pakita-kita. Ano mapakita man ko? Kalaban man ta. Kalaban kayo no. Unsa mga dri ah. Yay, kay huli na ko ni matik si Mua. Ambi na ba? Ambi na ba? Yay, kay ko. Ayaw ba? Ambi na ba? Ayaw ba? Buang, hindi ka di ay. Ay, kuwan di ako naman eh. Buang, imo ko unayon na niya. Sige, mawawa di ah. Ikaw mawawa di ah. Di ka sana ni mo yung gamit, mag-power ni mo. Bisod pugdi, kita bitaw kang gamit akong matik diri ah. Imo pa lang nitiras ko ah. Di Diyo, ni mo yatag ha. Tawagon ako sa kadiliman, bantay lang ka. Palaban pa kay kadiliman, pirino ray katapat ninyo. Kadiliman, nagunsa man sa diri sa kasigingan. Mutaan na po juga. Kabalo ka ganahan ko ano yung mga bukid-bukid. Kuyawa po ni mong 3 piece kadiliman eh. Mga sagutan man. Ay, napagbuta Junjun. Saman, kuhaan kang power. Ayaw kadiliman. Ati kragani. Jun, kadiliman. Ay, kung tabang mo rin. Sa nung kuna. Sa iPhone ba? Automatic, di balik. Usay, matik. Katong daladalan mo sa una. Mura po kita. Karon hindi mo nakita ni Nitay. Tana-tana mo ko sa YouTube god. Usig na siguro to. Basta-basta, tabangan ko ninyo, dili. Ikaw pa yung mga tabang. Ya, ikaw pa demanding. Di ko lang kakailas ako ah. Ako ba si kadiliman? Sorry. Atay, wa man sa ingon na ng under ko ba? Kasi pwede ko niyo matabangan ba? Bomba. Sabada. Sige na lang kadiliman. Tabangan na lang nato siya. Luwi man. Usay kadiliman. Paano ko si mga Brian ako unsa day kani ay. Hatay, sorry. Sorry, tama di ay no. Saman, mga to nataron. Toron, tara na. Tara. Link na. Turaw. Atay kanitay, daldala ka ng kampo ni gamay. Wala naman diri mong matik. Asa na di ako matik di ay? Tama to dira kanina, gunit nimo. Ilan na pating alimin mo. Gani, ingon ka, na diri ang matik. Wala man lagi. Na lagi to diri ah. Promise jud. Tara to diri. Wala na diri mong matik. To na kay pirino giatag na nako. Pirino? Ha, si Pirino. Kumalay bala to. Napakoy ditron. Sige. Kami bala to. Lagot pa niya to. Di po kumusugot nga ako'y mulaban ninyo. Kapoy rin yung kalabanon kalas-kalas sa musong oras. Kumusugot na siya rin pasi. Pasis ako. Asa naman tong kalaban karon? Turon, nakon diri. Hey! Ikaw na pod. Bre, kuray bahala na mas sabitaw mo. Pupasin ako. Magdamay ka Junjun. Ibiyaan na po ko nimo. Dahil ka Pirino ka, bantay ka lang karon. Supercharge mo ah. Yako ah, tumatik ni Nitay. Ako'y labot ang matik ni Nitay. Wa man ay sakit. Way sakit ah. Tama na Pirino, sakit na kayo. Sakit ay malagi ka. Di ba rin, basta-basta ang matik ni Nitay ay. Gahi, malagi kayo di ay. Ano naman ka, ako na po. Atay! Tama na, bray! Da, sakit mo no, dili lalim no. Saba dia, ilog grabe ani mo akong baby ha. Ilog si mong naong, muha na to. Manjit ko! Oh, to, may sakit lagi. May kaigo. Uy, ali kayo, uy. Isig ba, si Brian, no? Panuha ka, uy! Wala! Nawala akong matik! Nakuha na akong matik ni mo. Wala kayo power ka doon. Kung saan na charge na mong lawas, wala kayo power. Dako na mong liyanda. Kuha na ni. Brian, kawatan ka! Atay! Uy, Bray, unsa man imong gigunitan? Matik ni Kuweno, nakuha na nako. Oo nya, unsa may feeling na nakuha na nimo ng matik ni Nitay? Kini, feeling nakuha ni makapalit kong yuta ani. Kanang naisagingan ba? Ay say mo ani sa gingan dire? Oo, napalit na ko na. Tungod lang ani. Na-embargo no kay Kuweno. Unsa may power na pwede nimo pakiton sa mo ha? Pakita na ko sa inyo ha. Gitaw. Tama na. Yaway pawira to eh. Ana day na day. Ani kay nakabisik.
Reno, nganong gikuha man yung matik? Nganong nailugan mo to sa imuha nga isog mo ka? Wala lagi to. Unya, so may buhaton ni mo ana. Wa na ko'y mabuhat. Eh, nakuha naman. Kasaban kang busay po na na. Pag ipakawat yung matik. Kawat. Kawat ni Brian. Nga, so may buhaton ni mo ana. Reno, pagitaon. Akong power na lang, kamot na lang. Sige daw. Yun saon. Akong power, kamot na lang. Ah, kiyawa to eh. Basta bay. Supercharge daw. Wow, kiyawa to eh. Asam na mo nakuha nga power Pirino. Ang power na ko gikuha, nasa imuha. I-charge na ko. Ah, murag cellphone. Murag cellphone ni. Ha? Pantay lang ka, Brian. Dol, unsa may maingon mo kay kuan kadiliman dol? Kung maingon lang yung nga kadiliman, din siya magpa-tuga-tugaw ka ng away-away sa kuha. Ngano man dol? Kung basta-basta, gahi man ko. Pero paminaw nimo dol kasi may guys sa inyo ni kadiliman. Ako'y gahi, di lang kung mag-away siya kay kalas-kalas na kumuras. Nanong sige magpalaban kay Perino dol? Di man na sa ingon na palaban god. Kanang mga inana man god, lamukay. Mga inana man god kay course ako, importante kay na kong power, di ni basta-basta ginagawas, kalas-kalas na kumuras kang. Sige daw, pakita namin sa imong powers dol. Ah, mo tagbata na. Inani ra gud na. Oh, awa di ba? Kita ka ng pawira na. Lo. Oh, Lolo. Yawa na duloy. basta-basta isa ra ni kakuan ka kadiliman pero Ha? di lang ako na ipakuan kay para ra man sa mga gahi niya. Gahi ba dito sa kadiliman kaskas tag-uras ato. Usa may maingon nimo nitay nga wa pa na uli mong matik. Tagibay ka na lang matik jud kay importante jud na sa akong shop ba kay okay magamit. Ngala ko na abot kay boss iPhone, naabot kay Perino, naabot kay Brian, piste. Inyo na oy. Nya, saan man nimo nga kuan? Ingon ka abi kog pampusil-pusil to nimo nya. Dito oy nagamit ra ko tog pusil-pusil kay may lingaw god pero sa akong shop na gamit kay na akong shop pero Ah, wala di kay power di ay wala to. wala maro jud to ana ra. Ah, pusil-pusil hilig jud ka motira no. Gilig oy buo. Mo jud imong ampay ka na tira-tira do. Mao jud oy. Ay. Oh ato lingaw. Ah, lingaw. Ana Pusil din. ba pusil lang. Ah, pusil. Ah, sige, salamat kayo sa interview ah. Salamat. Dol. Uy, sama na. Dol, interview lang. Sa relax lang ha. Ano? Dili. Ay lagdagan. Kuan ba kaning mangutana lang ta ko ba kay kuan mo ini kanang interview lang ba? Nganong tagsa man ka makitaan sa vlog ni Boss iPhone? Ngano man na? Halangan nga hina man kita si Boss iPhone. Ngano man. Di man to kadaog sa mua. Ah, dito ka daog dai nya. Si ang gipabahala na nako to si Kadiliman gipabahala na ko ato. Ah, mura kag si Boss iPhone dai tagsara pud makitaan VIP ana. Oo. Ah, so si Brian ni Bala. bala. Kung pagawas ko tanan akong powers. Ah, bitaw no. Unya, naman kay power di ba sa una nga katong utot-utot nganong wa na ko kita kayo ato sa inyong YouTube. Isampol ako? Sige daw. Dili lang. Ah, Dili lang dili, masig dili. ma kuan ba masyakod sila ba? Ah, di ana din Pangkuan man pang lahi man ni siya good. Unsa may maingon nimo kang Boss iPhone nga sige magpalaban ka Perino di naman mo ka. Oy, boy basta iPhone ay si palaban kay Perino. Talawan man kay ka. Unsa naman ka? Sukol-sukol ka sa kuwain na pagsukol-sukol. Kabalo ka nga gahi kay ko. Hambog bi ako. Dugay na to inyong episode ba? Wag gyapon ka namatay no? Di gyapon ka mabasa-basta ba? Buwing, magi namatay si kuan sa kita mo sa lida ng probinsyano sa una. Oh, ka Wala magi Escardo. namatay ka. Mama po may Cardo. Ah, mamaw ra Oo. mo day. Ataya no. Hala, nawala akong kuhan. Saman. Matik.